Napilay na niya kay para gahi. Bye. Hey! Yun. Yun na ha. Yun na yung isda. Oh, kwarta daw, kwarta. Kwarta eh. Oh, tiga po. Hey! Kapag ka sa uno, yung rami ko. Baka pagkaon ba? Isda. Taod-taod ako na po'y mamili di aron. Ako'y pili ba, be? Nagkalpun, ikaw na lang